Mayor Michael RAMA MI-MANDO sa Police Advisory Council ug sa City Jail Warden nga ibalhin na gawas sa syudad ang mga sakop sa M.N.L.F nga gibilanggo sulod sa City Jail. Andrea Patanya, Sugin Limi. Ipadali na ni Cebu City Mayor Michael RAMA ang pagpabalhin sa duha ka Moro National Liberation Front kun M.N.L.F inmates gawas sa Cebu City Jail. Kini iyang mando ngadto sa Police Coordinating and Advisory Council kun Pikak ug kang Cebu City Jail Warden Johnson Kalob. Kay numduman nga ang duha mamuhatay og mga bomba ug gikan gyud sa hulo apan gibalhin sa Subo tungod sa kahadlok nga i-rescue sa mga leaders sa M.N.L.F. Mato ni RAMA, bisan og adunay court order ang maong pagbalhin, gikuha unta ang iyang habig kung uyon ba siya niini. I am serious because matters like that, when you talk about accepting, we should be aware about because it will become a city concern. Mato ni RAMA, wa siya nahadlok alang sa seguridad sa syudad, apan nabalaka lang siya nga bisan kinsa lang unyang inmate gikan sa laing lugar ang sayon-sayunon ragbalhin sa Cebu City Jail kung pasagdan ra ang maong paghitabo. Dugang pa, kung gikinahanglan gyud kining ibalhin, sa kauluhan unta kini gipangda inay sa Subo. Ang City Jail ubos sa pagduma sa Bureau of Jail Management and Penology. Di kini sama sa CPDRC nga ubos sa pagduma sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo. What will prevent it? There will be another one that will be transferred here because we are now, as if we are bringing to them, be in Cebu City, have the cases being heard here. I do not even know whether are they here to be brought to Mindanao, are they here for the case to be heard here or what? I do not know. Sa ikaduhang higayon gisuwayan sa News 5 pagkuha ang habig ni Kalob kabahin sa maong issue apan nagdumili gyapon kini sa pagluwat ug pamahayag. Andrea Patenya, News 5. Wa gihapoy hunong ang sinukliay sa bala sa mga puwersa sa gobyerno ug rebuilding Moro National Liberation Front sa Zamboanga City. Mga pagbuto sa armas ang nipukaw sa mga residente alas 6:05 pa lang sa buntag sa barangay Santa Catalina ug Lustre. Nagpadayon ang pag-abante sa puwersa sa gobyerno sa nahimutang sa mga rebelde ug mga hostages. Samtang laing sunog ni Ulbo sa barangay Santa Catalina. Sa nagpadayon nga engkwentro, nangahas ang mangabli ang pila ka mga tindahan sa downtown Zamboanga apan gihugtan og maayo ang pagbantay sa kapulisan sa mga pampublikong mga lugar. Miabot na sa 62 ka mga nakala samtang miabot sa kapin-usa ka gatos ang mga naangol. 51 sa mga nangamatay gikan sa M.N.L.F, dulan sa 200 ka mga hostages ang anaa gihapon sa kamot sa rebuilding M.N.L.F sa duha ka mga barangay. Wa lagi na sa kungko. Upaw kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong hapon kini si Frank Balilong Jr. Musunod ang action crime sa kaunuhan kini si Georgia Herrera. Hangturugma dinhi sa Aksyon Bisaya bilang kutob sa paghatod sa impormasyon ug serbisyo. Tungod labaw pa sa balita, Aksyon!